Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suki kayong ting paminaw, dinhi sa nag-inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini niyong alagad si Pagtuki, Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Desyembre 20 karon 2014, adlawng Sabado, ug ang atong pagatukion mga higala, Paskong Pinoy. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang Paskong Pinoy, no? So, mga higala, no, kung atong ipon, 5 na lang gyud ka adlaw ug Pasko na, no? So, mo na nga nindot kay atong topic karon kay atong hisgutan, no? Ang Pasko sa mga Pinoy, kung unsay atong mga pamaagi, unsay atong mga tradisyon, no? So, ang atong mga kultura, parts atong culture mga higala, no? Ang pag-celebrate nato sa Pasko, mao na nga mao ni atong hisgutan, no? So, kuyugi mi ninyo, standby diha sa inyong tagsa ka radio sets. Kamo nga naa diha sa inyong panimalay haron atong sayra, no? Gikan sa ato ang ginapit kining atong kultura ug tradisyon, no? Labi na gyud sa pagselebrar nato sa Pasko. Apan sa dili pa ko mo padayon mga higala, tugyot ta inoko sa pagpangayog katahuran sa pagbalik kaninyong tanan nga suki kaayo nining ato ang tulumanon. Hilabi na gyud, no, sa mga probinsya, sa Leyte, sa Negros, no, sa Bohol, sa pipila ka bahin sa Mindanao ug ingon man sab dinhi sa atong probinsya sa Sugbo. Sa akong mga minahal sa kinabuhi, no, ug mga kaubanan sa buhat kaninyong tanan nga naminaw ug nagsunod ni itong programa, maayong buntag kaninyong tanan ug ingon sab sa atong mga kaigsuonan, no, ug mga kahigalaan dinha sa Tinaan Naga, Cebu ug dihi ingon man sab dito sa Lahug, no, Cebu City ug ingon man sab sa atong mga pipila ka mga kaigsuonan nga naa diha sa Pungol Sibugay, nga naa diha sa isla sa Bantayan ug isla sa Leyte, no, nga naa diha ug ato sa mga nanay ato sang igreet, no, atong mga nanay diha, no, sa mga lugar, no, nga anaa nga to ang Rafi Microfinance nga programa, no, kaniyong tanan ug ingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga nanginabuhi karon, no, nga labi na gyud sa atong mga kaubanan o kaigsuonan nga mga taxi drivers, PUG drivers, bus drivers, no, ug tricycle drivers, abal-habal drivers usab nga nagpaminaw, nagsunod kanunay ning atong programa, no. So kaninyo once again maayong buntag ug advance Merry Christmas, no, kanatong tanan. So atong mga kaigsuonan karon, no, ang mga opisina, mga pribado man o mga publiko, busy kaayo, no, sa pag himo sa ilahang mga Christmas parties, no. So kaniyong tanan mahinaot kami nga magmalipayon kamo ug magmadisigon kamo sa inyong pag-celebrate sa Pasko ug pagsugat, no, sa pagsaulog nato sa pagkatao sa ato ang manunubos mga higala. So once again, mobalik ko sa pag-ingon kaninyo Merry Christmas ug maayong buntag kanatong tanan, no. So sa atong paghisgot sa Paskong Pinoy, kini manggong Pilipinas, no, known as kining the bastion of Christianity in Asia. 81% mga higala, no, Filipino Christians are Catholic. Unya, Philippines is also known to be the only predominantly Christian country in all of Asia, no. Dinhi sa rehiyon sa Asia kita, no, ang Filipino giduma, no, sa mga Kristiyanos mga higala. Aside from this data, Filipinos are known to have the longest Christmas season, no. Kita may kinatasan og magsaulog og Pasko mga higala, nagsugod ni gani, no, sa buwan sa September until, no, gi-extend pa gid ni siya until the feast of the Epiphany or Three Kings nga sa ulugon sad sa January 6, no, next year. So for Cebuanos, it further extends up to the third week of January. Labi na gyud sa pag-celebrate nato, no, sa Holy Child of Jesus, si Senior Santo Niño. So muna ingon ana ka hataas, no, ang pag-celebrate sa Christmas, labi na gyud kita nga mga Cebuano. So ang mga Christmas is also considered an important celebration in the country. Among the practices that Filipinos observe during the season are a mixture of Western and Filipino traditions. So importante nato mga higala, no, ang Christmas tungod kay mao sa ning panahon ng mga higala nga mag-abot, no, ang atong mga pamilya mo uli gyud gikan sa laing nasod, gikan sa
ilahang pagpanarbaho ngadto sa lagyo, no? Gawas sa nasod mo anhi gyud mo pauli aron pag-celebrate og Christmas. Lahi ra gyud mga higala, no? Kung ang Pilipino mo imo celebrate sa Christmas, no? Kay kagrabe gyud, no? Makaingon ta nga mo lagi na sa kadugayon sa pag-celebrate sus forbida. Murag daghan gyud kayong manambok ani. Unya daghan sa kayong magtigo mga higala kay mao ning panahon nga daghan kay tagpamaliton, daghan kay tagmanahunaan, daghan kay tagmaibgan mga higala, no? So apan ang importante nga sa atong pagsaulog sa Pasko, kana gyud ang pagpasalamat ug hatag, no? Ang pagpaambit, no? Sa atong mga blessings ngadto sa atong kaigsuonan nga wala. So mo na importante. Unya importante sad nga ang pasalamat, no? Ngadto sa labaw makagagahom sa mga grasya nga ato ang nadawat pagahigala sud sa tuig, no? Dili lang kwarta kundi ang ato sang kahimsog sa panglawas, no? Nya kompleto atong pamilya. So nindot kayo nga magmalipayon kitang tanan pinaagi, no? Sa pag-celebrate nato kuyog sa atong mga mahal sa kinabuhi. Mo na yung mga importante mga higala, no? So with this Christmas or with this, what Christmas traditions are uniquely Filipino? Mo na itong mga pangutan na mahigala, no? What traditions are the result of various foreign influences? So kining mga impluwensya, no, sa Western, labi na gyud, no, sa kay lagi ang Pilipinas daghan man gyud, no, open kayo ta, no, sa mga lain-laing kultura. So mauna karon nga atong sayran, no? Unsa may mga tradisyon nga ni resulta mga higala sa mga influensya, no, sa lain-lain nga mga kanang lain-lain nga mga nasud nga anhi, no, dinhi sa ato sa Pilipinas mga higala, mga lain-laing influences. So ang mga pangutana sa mga higala unsa man ka unique, no, ang Filipino Christmas nya kini siyang mga pangutana mga higala atong sayran gikan sa ato ang bisita, no, karon taud-taud nga mooy mo paambit, no, sa iyahang mga kasenatian sa kabahin ni ining ato ang topic karong buntaga. So nindot, no, nya taud-taud sad mga higala ato sang sayran, no, pinagi sa ato ang Baranggarbo ang isla, no, usas mga barangay sa isla sa Bantayan, no, ang barangay Atop-Atop nga ato kining sayran, no, atong sutaon sa may hinungdan nganong angayan nga ikapasigarbo sila mga higala. So these questions nga atong gutong sayran atong mahibaw-an karon taud-taud mga higala, no. So mo na nga kuyog mi ninyo nining ato ang pagsaulog or sa atong programa nga diin atong isgutan ang pagsaulog nato sa Pasko nga Pinoy style mga higala, no. So unique kayo ang Pinoy tungod kay daghan tang lain-lain kay tag mga style, no. So tungod lagi na sa influensya, no, sa gawas. So mo nang lain-lain tag style sa pag-celebrate, no. Niadto kami simple read kayo among kinabuhi. Simple read kayo pag-celebrate sa Christmas. As long as makasimba, no. Maningkamot gyud yung makasimba og siyam ka kadlawon unya iniguman og simba na day painit, no, i-offer ang atong mga simbahan. So kana, no, inana ka simple unya panahon sa kanang 24 gyud sa gabi ang pamilya pundok man gina unya naa joy mga pagkaon, no, diha sa lamesa nga diin sawan sa pamilya unya maminaw or musud-ong sa mga lain-laing mga pabutong mga higala, no, makita na to nindot kayo labi na gyud ka sa mga kasilinganan natong mga arang-arangan nga makakita ta og mga lain-laing mga klase, no, sa fireworks. So after ana wala na, no, simple lang kayo, mangaon gumantaw-taod, mga tulog. So inana lang ka simple, no, ang kinabuhi mga apan karon daghan na kaayo og mga pamaagi, no, daghan na kaayo mga activities ang mahitabo, no, sa pag-celebrate nato. Unya kana na sad after Christmas wa na maghuwat na pod sa bag-ong tuig mga higala. So kining mga butanga
no? Nindot kayong simple lang sa pag-celebrate nato sa Christmas. So, kamo diha mga higala, giyon sa masad ninyo pag celebrate sa inyong Christmas, no? So muna nga amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyong tampo o baka sa inyong mga mensahe sa Pasko, no? Tawag lang sa atong pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. O pwede sa ninyo ipadala ang inyong mensahe sa atong pagtuki mobile. Ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. So mo ni mga higala ang mga contact numbers nga pwede ninyong mapadangat ang inyong mga mensahe unya. Ato na dining basahon, no, sa ato ang programa mga higala. Aron inyo pong mapadangat ngadto sa inyong mga padadaan sa inyong mga mensahe mga higala, no? So kana amo mong giawhag sa pag tampo. Labi na gyud ni ato ang gisgutan karon ang Pasko nga Pinoy style mga higala. So kana kitang tanan, no, lain-lain man kita og style, no? Sa mga adunahan siguro makita nato nga medyo kanang social ang ilang pag-celebrate. O, kitang mga yano lang pwede ratag as long as na ay pagkaon, no, diha sa ato ang lamisa enough na kaayo. Unya ang atong mga kaigsuunan pod, no, nga mga kaigsuunan nga naaron diha sa mga hospitals, no, nga din nagpaayo, no, sa ilahang mga gibati. So kaninyo sad Merry Christmas po ninyong tanan, no? So minaot ta nga malipayon kitang tanan mga higala. Okay, nasa linya karon si Dr. Jocelyn Hila, no, ang kasamtang Executive Director sa Culture and Heritage Unit, no, sa Ramon Abitis Foundation. Doc Joy, mayong buntag kanimo, Doc. Mayong buntag diha, Sir Tats. Oy, kumusta sa atong mga suking tigpaminaw mayong Pasko? Doc Joy, ang atong nindot kay atong topic karon, no, kay ang Pasko, no, sa Pinoy, meaning to say ang pag-celebrate nato sa Pasko nga Pinoy style. So Doc Joy, una sa tanan, unsa man ang kining ato ang unsa ka unique, no, ang kanang pag-celebrate nato sa Christmas labi ni kitang mga Pilipino, Doc? Ang kuan magud nato, Sir Tats, taas man kayo taog Christmas celebration, no, di ba? Kanang moingon kay nga BER man. Mo na siya isugod sa Pasko, mo nang anticipated kay na sa mga natong mga Pinoy. Unya kabo ka unsay naka-unique ani kinaghatag magud paglaom sa atong tantaw bang moingon nga hapit ng Pasko. Mo bitaw. Bisa sa ordinaryo nga kanang maglakaw kanang sa tanan nato bitaw moingon dayon nga ay Pasko na kuan na sad kanang bagong tuig, bagong kinabuhi na ba mo bitaw nang kanang composition sa tak na as mo embody sa spirit